Pero, o diyan ako. Kaya ako'y sudan na dala ni mo. Gikan yun ka Madam Maria. Ha? Ang ngalan aning sudan na Chicken Cordon Bleu. Kardo, unya rata mag-training. Mo balik ra ko kay isip tiro espada ha kay balik ra ko kay gibitar ko paniud to ni Madam Maria. Wa pa to siya kailan nimo. Nara ko sa likod. Kani bongbong dire ilan na nang lugar. O wa ka dong ana sa baan ha. Ato dito mukaon sa konya. Ay kabalaha kay dad ano ti kag sudan ha. Okay? Okay. Ulat ta dia. Pero, o diyan ako. Kaya ako'y sudan na dala ni mo. Gikan yun ka Madam Maria. Ha? Ang ngalan aning sudan na Chicken Cordon Bleu. Chicken Cordon Bleu? Oh, Chicken Cordon Bleu. Social kay ngalan sa. Bitag na asa. O unsang hayupa giluto ani. Pari baboy ni. Baboy? Baboy. Dili. Baboy. Dili. O, tagda paglain. Baka. Baka? Basta, nakay-clue. Chicken Cordon Bleu. Di po niya libang-bang. Dili, wala niya pagkatag na. Basta kay mga unta ni Ron, lamig kini siya, Chicken Cordon Bleu. Ah, yeah. Ito na, sabihin niya natin ano ng lasa na Master ni. Ang bikaw, kay buloy ka kung sana. Murag ko ni Kanding. Kanding. Basta kay mga Ano unta. mo, na-ako'y business permit, ma'am. Na-ako'y business permit. Ano din na mo ang style, ma'am? That is why manapakagtaw. That is why. Ha? Uy, dili, ma'am. Dili. Ma'am, dili. Tanawa ang lechon. Ako away yun. makakitaan. Gikaon na o bam-e. Asang uban? Wala ko nakatong ng paningil. Chicken cordon. Asang chicken cordon? Nawa ang chicken cordon. 1, 2, 3, 4. Iwas, iwas. Ipangita ng Chicken Cordon Bleu. Ay, ako na ba dinidira? Baka, ma'am. Ano na? Ay, nakuha na nangyawala sa madam. Nya, Gusto, ay, dugtugan ani ha. Awas na ako na ito. For what? For what? Nganong gitagaan ko nila? Nagbayad ka na ba kung 10,000? Nya, do you think that is worth 9,000? Do you think yung food kapila na nila? Look,